Karang Malacañang sa Sugbo gihimo ng National Museum. Sayra nato ang detalye pinagi sa live report ni Nico Serino. Nico. Yeslan, formal na nga giinugurahan karong hapon labing bag-ong museo nga napuno dinhi sa Dakbayan sa Sugbo sa pag-inugurar karong hapon sa Pambansang Museo o National Museum of the Philippines, Cebu. Pasado alas 2 karong hapon miabot dinhi si Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. inubanan ni First Lady Liza Araneta Marcos. Personal sila nga gisugat sa mga local officials sa Sugbo, pinanguluhan ni Governor Gwen Garcia, Cebu City Mayor Michael Rama, mga mayor sa ubang mga dakbayan, ingon man si Tourism Secretary Cristina Garcia Frasco, kauban ang mga heritage ug mga culture advocates. Unang gihimo ang inauguration o ribbon cutting sa National Museum of the Philippines, Cebu. Kining kaniadto nga Malacañang sa Sugbo Building sa buro sa Aduana, dapit dinhi sa Plaza Independencia, gi-convert na ngadto sa usa ka museo nga giduma sa National Museum of the Philippines. Kahinumduman, tuig 2004 kining maong building gihimo sab ni siya nga Malacañang sa Sugbo nga official residence sa presidente kaniadto kun ani man siya sa Sugbo mo istar. Ang antigo nga istruktura na tukod niadto pang tuig 1910 nga mo'y kaniadto Customs House sa Pantalan sa Sugbo. Sa wa pa mamong personal nga mitour sa sulod ang presidente ug ang first lady. Milanat ug moabot usa ka oras ang pagtour sa sulod sa building ni Presidente Marcos kinsa miangkon nga mahiligon gud siya nga musuroy sa mga museums. Fascinating ang paghulagway sa presidente sa makita sa sulod sa mga displays ug sa mga exhibits. Gikalipay ni Marcos ang pagkaugmad dinhi sa museo ug midasig sa mga tawo nga mobisita niini. Sa 18 ka mga national museums dinhi sa tibok nasod, dunay 3 nga makita dinhi sa Central Visayas, dunay usang National Museum sa Bohol, sa Dumaguete sa Negros Oriental ug dinhi sa Sugbo labing bag-o ug moay labing dako nga National Museum Regional Hub. Dili sa NMP Cebu dunay 5 ka mga galleries nga mamahimong mabisita sa mga tawo. Lain-lain ang gibida niini kinaiyahan, kabilin, kasaysayan sa Sugbo. May artist gallery sab nga pipakita sa mga artworks labi na sa Philippine New York 1974 collection sa obra sa Cebuano artist nga giilang Dean of Cebuano Painters nga si Martino Tinong Abiliana. Ani atong paminawon ang tipik sa pamahayag sa presidente ingon man sa labaw sa National Museum. It is a milestone not only for the Queen City of the South and the whole province of Cebu, but for the entire country, as the opening of this museum brings to the fore our rich natural, cultural, and artistic treasures. We have 2 national cultural treasures in the archaeology division, which you should see. And then upstairs we have a very special presentation from the Philippine Center New York Art Collection, which will be with us until March. Sa mga nagpangutanalan, gipahibaw sa National Museum Agosto 1, formal nga buksa na sa publiko kining National Museum of the Philippines, Cebu kaniadto Malacañang sa Sugbo. Libre, walay entrance fee sa mga buot musud dinhi tungod kay pasabot ni NMP Chairman Andoni Aboitiz. National Museum man kini funded by the national government ang bukas alang sa tanan nga gustong musuroy ug gustong magkat-on sa kaysaysayan, kultura ug kinaiyahan sa Sugbo. Sa mga nagpangutana kung asa dapit ang Malacañang sa Sugbo ug ang National Museum of the Philippines sa mga wa kay kamakatuod, nahimutang din sa tumoy sa Plaza Independencia mga kapuso kining maong building nga kaniadto MSS o Malacañang sa Sugbo. Mao ni siya karon ang National Museum of the Philippines Cebu nga buksan karong Agosto 1. Mao kana ang latest gikan dinhi sa Pambansang Museo ng Pilipinas, LAN. Okay, daghang salamat Nico Serino.